Ito kaninyong tanan, sama song giingon sa unahan nga kining adlaw as Wednesday mao kini ang pag-abri nato sa 40 ka adlaw nga atong paglawig niining panahon sa Kwaresma. Ako paborito kay nako kining panahon sa Kwaresma kay para sa ato ang spiritual growth. No, nindot kaayo ang hagit o kanang pag-awhag niining panahon. Muratag nag-retreat og 40 ka adlaw, no, nga mapamalandungan ang dagan sa tong kinabuhi unya makapangandam kita nga mobalik ngadto sa Dios kay nasayod man kita nga tawhanon napuno ta og kahuyang bisan pa og naningkamot ta sa pagbinuotan masudlan gihapon ta sa gahom sa sala. O pero kining gahom sa sala, mabuntog kini sa kaluoy sa Dios. Kung kita moangkon diha sa atong pagka makasasala, sa atong pagkamahuyang, o adto ta mo sandig sa pasaylo o kaluoy sa Dios. So alang kanako mga igsuon, kining panahon sa Kwaresma, kini atong gisugdan karon, mao ning panahon sa atong pagbalik ngadto sa Dios, no? Pagpakig-uli ngadto sa Dios. Kay posible gani sa atong kinabuhi, dunay mga higayon nga mitalikod ta sa Ginoo. Dunay mga higayon nga wala nato giseryoso ang iyang mga balaod. Dunay mga higayon nga gikalimtan nato siya. So kining panahon sa Kwaresma, usa ka dako nga grasya nga we are all invited by the Lord to go back, to return to the Lord. Mamanang gisultis ni Propeta Joel sa first reading, nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon, pag hinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik kanako, nga magpuasa, maghilak, ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon o matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo o dili sa pagsilot. Pagkanindot no, sa mga pulong nga gibungat ang atong Ginoo pinaagi sa Propeta Joel. So unsa may unod sa mensahe sa Ginoo pinaagi ni Propeta Joel, ang iyang invitation, balik kamo kanako. Siguro naglantaw ang Ginoo sa katawhang Israel nga gahig ulo, say sigig palayo kaniya, naay mga Dios no, nga gilaing gisimba. Pero ang Dios maluluyon. Maguol siya nga kita nga iyang pinangga mapalayo no, sa iyang gugma. Mao na nga iyahang awhag pinaagi sa propeta nga ang iyang katawhan mubalik ngadto kaniya. So mga igsuon, maghiusa ta isip mga binunyagan diya ni Kristo nining panahon sa Kwaresma, atong paningkamutan nga kining ato ang paglawig karon, usa ka desisyon nato nga mobalik ta ngadto sa Dios, no? Be reconciled with God, no? Pakig-uli ngadto sa Dios. Ayaw kawanga ang imbitasyon sa Ginoo. Ayaw kawanga ang iyang gisulti, ang iyang saad nga siya maluluyon, nga siya masinabtanon, nga siya maoy mohatag nato sa pag-alim sa atong mga samad sa atong kasalanan. So dako kay na nga grasya nga ato ang sa ulogon ining pag-abri sa panahon sa Kwaresma. Unsa may mga elemento ni ining atong pakig-uli sa Dios. Number 1, kining atong pagkamapaobsanon. Importante ang pagkamapaobsanon nato aron ang atong tikang paingon ngadto sa Dios. Kay ang tawo mapahitason dili siya moangkon nga dunay mas labaw niya. Dili siya moangkon nga nanginahanglan siya sa grasya kaluoy sa Dios. So magpadayon na siya tikang ang iyang kaugalingong gusto nga tikang ambot aha siya gusto paingon. Basing magpalayo siya sa Dios. Pero ang tao mapaubsanon, ang iyang tikang mubalik ngadto sa Dios.
Mao gani ng simbolo sa abo, no? Ang abo nga ato ang ibutang karong mga igsuon, ibutang nato sa atong ulo kay medyo gilikayan nato ning pagbaglis atong agtang nya, baglisan tamong tanan. So ang instruction sa atoa, gamiton nato tong mas karaan pa nga practice, mas nauna pa anang baglis kanang pagbutang og abo diri sa ato ang crown. So mo na atong buhaton kining pagdawat nato sa abo dinhi sa atong crown, sa ato ang ulo. Nagpasabot ka na nga midawat kita nga kita gikan sa abog, mubalik ra pud ta sa abog. So kana atong pagdawat anang abo, nagpasabot ka na nga ako Ginoo, nagdawat ko nga atubangan nimo, wala gyud ko'y silbi unta, no? Wala ko'y bili. Kisa may maghatag og bili sa akong pagkaako, ang Dios lamang. So muna sa atong pagkamapaubsanon, ang atong tikang magpaduol ngadto sa Dios. So mahitabo lamang ang pakighiuli nato sa Ginoo kung ang atong kasing-kasing mapaubsanon. No, andam mo dawat nga nanginahanglan ko sa gahom, sa kaluoy ug sa gugma sa Dios. Amen. Ikaduha nga elemento sa atong pakiguli sa Dios, kining pagdawat nato sa ato ang pagkamakasasala o kanang kaguol nga ako nakasala sa Dios. Sorrow, no? Paghinulsol, mao nang paghinulsol. Naghinulsol ko, wala ko malipay sa akong nahimo nga dautan. Mao na ang paghinulsol. Na do na kay kaguol, wa ka malipay, nasubo ka pag-ayo nga naa ka sa kahimtang sa pagpakasala. Kay dili ka na dapat ang imong kahimtang. Kay ikaw, kita, anak sa Dios. Dapat atong kahimtang dili diha sa sala, kundi diha sa grasya sa pagkaanak sa Dios. O apan tungod sa atong kahuyang, no, usahay tuata sa kahimtang sa pagpakasala. Apan dapat dili ta magmalipayon nga tuata didto. No, we do not celebrate that we are sinners, but we are sorrowful, no, maguol ta. Gani kung mahimo maghilak matud pa sa Ginoo. Iyang mensahe pinaagi ni Propeta Joel, balik kamo nga nagpuasa, maghilak og magbangutan. Maghilak og magbangutan, naay kasubo tungod kay ako makasasala. Og dili ko angayan nga naa ko dinhi, namo na mo balik ko sa Ginoo nga mahinulsulon. Sa mo na ikaduha nga ato ang disposisyon sa atong kasing-kasing, ang pagkamahinulsulon tungod kay naguol ko, wala ko malipay, nasubo ko nga ako nakasala sa Dios o sa akong isig kaingon. Kana nga kasing-kasing kahimutan o kaluy-an sa Dios. O ikatulo, nga ato ang mga elemento ni ining pagkig-uli nato sa Dios, kining atong commitment sa paghimo sa mga balansayon nato ni ining panahon sa Kwaresma, no, makatabang ni siya nga kita mas mahimong suod sa Ginoo. Unsa man tong tulo ka tradisyonal nga balansayon nato? Number 1, pagpuasa. Number 2, pagampo. Number 3, pagtabang sa uban, paghimo sa mga buhat sa kaluoy, no? So una kining pagpuasa. Karong adlaw, day of fasting and abstinence karon. Nagpasabot karon og kanang Biyernes Santo, no? Actually duha ra ka adlaw ang ato ang gideklarar nga fasting day. Unsay ba pasabot sa fasting? Kanang usara ka full meal akong kaonon aning adlaw. Ang katong duha nga atong naandan nga kaon, half-half lang to, no? Half-half lang. Puasa mo na pagdili sa atong kaugalingon una sa pagkaon. Unya abstinence kanang pag-abstain, kanang pagdili og kaon sa labi na sa karne. O siguro imo pa na-extend sa uban pang mga espesyal nga pagkaon karon og sa matag Biyernes, no? Niining panahon sa Kwaresma. Unsa man na siya? Sakripisyo man na. Atong paborito, di lang sa kaning pagkaon, ganahan mo kita mo kaon. Pero may ta, Lord,
mobalik ko paingon kanimo, bisan kining pagkaon importante nako, ako ni isakripisyo karong adlaw, kay ikaw mas labaw nga importante sa akong kinabuhi. Kining pagkaon importante sa kuha, pero ikaw gay tinobdan sa kinabuhing dayon. Sa mo na nga fasting, sakripisyo. So kisa may dapat mag-fasting katong 18 years old pasaka ngadto sa 59 years old. Sa to pa ang mga underage o kanang overage ba tawag na, underage o overage o kanang senior citizen, exempted pa na sila di ay. O katong dunay sakit, dunay mga sakit nga magluya, exempted mo anang fasting. Pero kanang abstinence, kitang tanan na. Kay mukaon man tagihapon, maglikay lang man ta sa karne, no? So kana ang ato ang bantayan. Hinaot nga ato nang buhaton. Kay murag sa panahon nato karon, gamay na lang ang nagpakita og pagtagad ni anang atong tulumanon, no? Mura og wala na gani kaayo gitagad. Kay gani go moadto ta sa mga kananan karong adlaw, ang mga tao Katoliko, ang order nila mga karne, maro gyapon. No, ako nangita ko og kinang isda. Wa man poy baligyang isda sa mga kuan pod. Mo nay pait. So mo na nga sa balay lang isa ta. So karong adlaw, this is fasting and abstinence o kanang Good Friday. So mo na ang una, tulumanon fasting. Ikaduha kining prayer, ang pag-ampo. Tinuod gyud kung gusto gi ka makig-uli sa Dios, ay wa gyud lain pamaagi kundi imong pakigpulong sa Ginoo. No, find time to be alone with God. No, pag-ampo, pakighiusa sa Dios. Unya diri sa ebanghelyo ingon natong Ginoo, kung buhaton nimo ni mga tulumanon, ayaw buhata tungod lang kay magpasikat ka, no? Buhata na tungod kay buot nimo nga mahibalik ka sa amahan. Sa to pa, bisag sikreto nga paghimo sa puasa, sa pag-ampo o ikatulo katong pagtabang sa uban, mao nay mas makalipay sa Dios kay imong gibuhat nga dili pagpasikat kundi aron ipakita nga nahigugma ka sa Ginoo bisan pagod nga wa tay angayan, dili ta angayan bisan og mga makasasala ta. So ikaduha no kanang pag-ampo. So paghatag og higayon sa imong pag-ampo, no, pakigpulong, pakig-istorya sa Ginoo. Aron mabati nimo ang kasuod ngadto kaniya. Ikatulo, kining ato ang works of charity or kining buhat sa kaluoy. O kining ato ang pag-practice ni siya nga dili ta mahimong makaugalingon. No, kay lagmit matag adlaw ang ato ang paningkamot para mas tong kaugalingon. No, ato kaugalingon atong giatiman una o kundi ato mga mahal sa kinabuhi. Di man nadautan. Pero niining panahon sa Kwaresma, ginaimbitaran ta nga tan-awa pod ang uban pa nga nagkinahanglan tingali sa imong panabang, no, basig naa pa kay mahimo kutob sa imuhang makaya. Nya kung mo tabang ka, ayaw na ipasundayag, no, ayaw ipa-announce, no, ayaw ipa-announce. Gani usay kining mag-donate ganita sa simbahan, karon ubay-ubay na moingon, Father, Bishop, ayaw lang i-announce, no, ayaw lang i-announce kay para pag dili manggod na ma-announce, walay nakabalo nga mitabang ka. Kinsaray nakabalo? Ang amahan nga naglantaw. Nagmalipayon siya kay ikaw mahigugmaon sa imong isig kaingon. Pero kung mutabang ka, unya ang imong tuyo di ay i-announce aron palakpakan ka, makaugalingon man to gihapon. Ang imong tuyo, ikaw man gihapon nga musikat ba, no? Nga dayigon. Na lingo-lingo antong Ginoo. Samni akong anak, oy ga pakaaron ingnon man nga maayo. Iyam din kaugalingon iyang tuyo gihapon, no? So kana maayining ato ang ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesus maogi atong dala ng kamatuoran o kinabuhi. Siya goy nagatudlo nato unsay sekreto nga mahimong malipayon, mapuno sa kabulahan ang atong kinabuhi. So mga igsuon, niining pagsugod sa Kwaresma, no, ato ang commitment. Balik ta ngadto sa Ginoo. Kay nanawagan ang Dios, balik mo kanako kay ako maluluyon, dawaton ko kamo. No, niya katong ato ang mga
i-develop diha nga disposisyon sa tong kasing-kasing atong pagkamapaubsanon ang tinuod nga paghinulsol sa atong kasalanan o kanang kinasing-kasing nga pagbuhat sa atong mga balansayon niining panahon sa Kwaresma. Kung hinaot mga igsuon, ma-experience ninyo ang panalangin sa Dios nga mahigugmaon ug maluluy-on kanato. Karon isunod nato ang pag-ampo sa panalangin alang sa abo nga atong gamiton o pagkahuman sa panalangin sama sa ginabuhat nato sa kining communion kani atong paglinya maopoy atong gamiton nga paglinya. Ug sama sa kung gisulti na kaganiha ang ato ang gamiton karon nga pamaagi ang maskaraan nga pamaagi ang pagbutang sa abo diri sa ato ang ulo kay aron dili ko maghawid-hawid sa inyong mga agtang. Nainangutanan ako kay ang mga madre na amay belo, mas maayo dito lang sila sa sakristi kay para matangtang kadyot ang ilahang belo siguro pagkahuman sa katawhan.